Kini mga mahalon man ni. Kini. Sus, dili niya siya dapat iipon ani. Kaya mga bertuhon naman ni mga tag tulubaynte. Ay, naday tag-kwinta dari kini kaya dagan man ni botones. Tag-kwinta yun ni. Banto lang mga pinakita ang botones dito sa merkado kaya naadin sa tanan oh. Sus, dapat nakahangar ni siya. Hindi dapat iipon. Sis, ano ta dito sa okay kayan sis? May arrival dito no. Ano po short sis? Uy, kuya awa kayo sa sis. Uy, sing asa dala sis. Di kan pa mo kuyo. Ay, good morning siya boning on. Okay. Pero mamalita dito sis. Bravo na sis. So let's go then. Short sis. Dali na. Mahalinan ko rin. Hi! Kay mga sis! Hello! Ilan ka ng sis mo? Tanan? Kana diya sis mga sis timing kay mo sis kay nangari mo kay kanang mga new arrival internet mga new display na siya mga nindot kay na sis uy kana o mga babagay jud kay na niyo pili lang mo kana diya mga mahal jud na syempre kay hinangir man na aw hinay di ay Hindi gina siya sis. o kanila ay na may dagan o kanay kana pili lang mo kana kana nindot kay na Money. dili oh Amulag ako. dili man na Arrival galing ni sis. arrival o dapaw na pay dagan diri mga shorts Tara, pili mo rin mga shorts. Bagay sis. Kini. Bagay kayo syempre. Bagay kayo Bagay ni sis. Dili na siya bagay na ako. Mas bagay na nimo kay sabi na kato ka sa beach. Oh, Kung sa mga pang kuha man eh. Oh, hapin. Hapin? Oh, hapin siya sis. Ya kay kanaganing madto mo sa imong uyab sa libon, pwede na ihapin. Ya pwede sana ihabol ninyo. Unya kay bagay kay naghumag ka ng ana-ana. Kini mga tumoy-tumoy. Mo ni mo ang kapo. Para di halata. Sa siya pero klaro na sa kayo. Di. Magkano gina siya kung di ka mamanti. Ha? Hindi sa sis. Indot na. Diba? O ka na. O pwede. O pwede. Pwede na lang Sulog. hapin. Ay, di siya bagay na ko sis kay batugyad no. Ay, o. Tugyat kinini mo si Sai. Kinanglang kang masulog kung mas baga-baga. Panan sinilasa mga. Ingana ka bag-asis. Oo na. Dali yung mga short sis. Mga short. Ano? Oh, gini. O. Kinana na. Naik. Uy, manghudra man na ani sis. Manghudra man na ani. Ikaw na sis. Ipati ko kuya ni ani sis. Oh, gini. Uy. Nindot man naman may style ka. Uy, sa chat bro. Pwede sa ipamungkin. Oh, pwede kayo. Bala, bagay kayo ni mo sis. bagay kayo na Ulit na. sis. Kuha na taon na sis. Kanang 50 ka na. Ay, ay, sis. 51. Wala, sige sis. Kung di ka ganahan 51, ara ganahan 49. Hanggang ka. Sis, bagay kanin mo sis. Kanina yung mga pukot-pukot ba? Oh? Pila ganili? 20 na yung taon na sis. Uy, brato kayo mo mga new arrival. Oh, Hindi ba kaya sis sa ginis ka ba? Piso na lang. Sis, sakto kayo din ako sis. piso sis. Yung taon na kumpunan na. Really sis, para ako na ni sis, sakto kayo na ako sis. Oo, sakto. Yung kanin mo sis ay bagay ka ni. Oh, bagay ka ni sis. Siya sis. Bagay, lagi ko na ako sis. Oh, pala shorts. Kini ba? Kini, oh. Kanang. Sis, ganito, pila po ni sis. Ano sis ko na 35. Oh, dagan kay botones sa wa. Di na juga kita og yung ani sis nga dagan kay botones kay kasagaran botones ani sa merkado usara gyud. Kiri daghan. Kanang, nice lagi ni sis lagi. Ay, ayun. Ay, kay nindot gina sis. Siyempre ako na gumumili. Unsa man ni sis? Unsa man Ako ni? na, oy, short. Oh. Saan ka na pagsulod nga ang sipi? Ay, sino mo mag-ana? Magkaya, magkaya na Ay, suloba gani, suloba. Ako na sulod sa mga rin. Wala man na siya mga babae no, mga biyugo kay mo. Oh. Ano man na siya? Ano ko? Ba? Anak ko na din pag... Nauna na siya. Pang model magani sa good sis, oh. Yan na. Unsa pag yung kasis? Nako kasis? Bilang gana sis. Lingaw kay Kwan, batalang mulak ka. Mabila ko Vietnam. Lagada sis. Pa. Gini ako ba? Bugdo man na siya sa labot sis na naglakad na mo. Magkanahan na mo ka.
sis na ay. Double lagi purpose ana sis do kay bugdas gula bawol. Bugdas ang tiyan sis. Siyempre, oh. Ano ba? Ako, grabe, pamalit mo sis. Uy, kay grabe ba ang paningkamot na ko sis ha? Kay, oh. Akong anak ko, kagawas yun na ni. Anak sis o dito. Ay, yan na sis. Uy, ano ba sis, mamalit mo, di. Palitan na niyo, kay burato, biya kay na sis ay. Nice sis. Wow, pilok ngayon si Kwani. Oh, gui. Kano, ngayon kay ka na sis. Uy, Gawa sa tiin. kanak po, parang diya sis. Oh my Pila ka god. sapaw ko sis. Kapag ka pila ka po kang sapaw, tulo ka buo. Kani Agan, masala na sis. Uy, kahasol ba ni mo? Rogero, ni ay kay. Dagan kay sapaw. Kana sis. Kana palitan sis eh. All purpose na siya yun. Itong ingon ako ni mo ganiha, oh. Pagkinto lang. 8 hours later. Anak ko, oh. Yan na. Ang kanindot, ani, makapabugdo ng globot sis kay mag-anak man ka. Oh. na nakapabugdo sa tiyan. Oo, ano na siya. Oo, di ba? Maglakaw ka, mag-anak, antos merkado. Oo. Namay ka, gisda, mag-anak ka. Wow. Lubot kayo ng lubot. Kisa ka mo, tanawa. Yung lubot. Oh, puro buko-buko ko. Oh, lumala siya, oh. Pamilit na mo, eh. Pamilit na mo. Asa man niya, ano, yun nandiha. Oh. Kana na to ani. Oh, kana. Kasi kanindot, ba, ani ako mga new arrival, oh. Kini happen. Wait, utang kanila ko ganahan sis. Pin, oh. Kay O, kanaan ba? Double purpose, all purpose. all purpose. Mm. Pwede sa toalya, pwede siya gapil, pwede sa tabla. Ang problema lang ani niya sis kay kinahanglan ako mukinto para di siyang tugyad. Oo, pag-years lang, kanang tagsa kadangaw. Uy, ba ngayon kasi. Pwede ka Ngayon kasi. magkinto, maglakaw. Oo, angayan kika, oh. Angayan kika sis, o bagay kay Bagay Nimo. kay sis. Oo, bagay sa Nimo, oh. Oo, nawa. Ako ang Oh, siguro kini, ni oh. sis, uy. Oo, kana, oh, bagay kini, oh, kani, oo. Diba? Sakto na ako diri sis. Uy, ano, suklak eh. Hindi pwede sukot-sukot, okay, manimaho niya. Oo, dahil manimahon niya ng bawal. Kaya pili naman sis, oh, kaya itong poston, mintas ka mo, kaya nakauna. Hindi ko sa bigyan. Hindi sa bigyan mo, maguro na sis. Sirno na, ari. Pwede pa niya pin Oh, sis. pwede sana, trapo. Marga pa nila iparyan, ari, usa, Ano isuon na. lingkod kay nigumanong ka na. Oo. Ana. Di ana naman, oh, sa dali pa rin, ay ana, ra. Ah. Oo. Oh, pamalit naman ko. Yes, sabi ko sa imo. Oo. So, pwede kayo, di ba? Oy, mga bagay kayo ninyo sa swerte kayo mo, kinauna mo dire. Sana. Hindi ka, pamalit Mga naman. bagay na ko na imong gisuot. Nakay kwarta ka Ay, sis. dili. Uy, ayun eh. Grabe ko kay ana sis mga slus. Slus. Ano na sis? Ayaw, uy. Ano ba ni baligya? Dili ni baligya, kaya may mga nindot. Nindot. Oh, pamalit na mo. Dali na sis, kayo mga bagay kayo ninyo. Ay, Sukod ninyo. Dili na. Sis, wait, utang. Ay, ay, ang sututang. Malik ra Uy, bitaw kay- mi sis. Kaya kana wag bitaw mi kwarta sis ay kana. Ha? Nuroy ra mi sis ba. Wala may kwarta sis ay kana. Pagkaro mo sis, ay, sige mo samok-samok na ko diri, pamodel-model pa ko ninyo. Eh balik lang halay dito. Bungkag ninyo, niya, di naman mamalit. Mo may bukot sa ninyo. Oy, Amo kirang lako na mi sis ha. Salamat kay salamat pag sis. Yung mo sis. pamalit mo diri. Uy, dali nga, pamalit mo.